Hello, Jordan. Sabi pa-deliver ko tabing kulisap. Na-deliver na sa Canada. Kaipuan ang duman. Pira pa sa ng barkaw? 7. Isos, 30 ang kaipuan na kulisap duman. Baya dali-dali unindua. Na high blood ako. Mahalo ng mga sulyo nyo doon. Talagang kasungkwa mo dyan. At tanawar ang pakisignal na hiling mo na baga bata importante yung negosyo ni Ungo. Hello, Uday! Subig pa-deliver kong 30 barkaw. What? Na ang kargada bagaw kay tuwo. So, bunay kang ano? What? Ha? Bako iyan, bunay kang agay-ay. Lintian naman. Nagpapa-isus Mariusip na hay. Wala mo ang maulay kalagay ay nabunay. Pararibok ka ni Dan. Kay transaksyon ko inay. Ha? Lintian. Haluin na ito pigahanap duman sa Cambodia. Diferensya man na nag-ulir kan sa imaw. Yan, dali-dali unindo na. 30 ang kaipuhan ha. 30 ang barkaw. Idali unindo na iyan ta. Namapira ka na kita. Yeah. Kada segundo ang bayad. Sige. Pahiblat din do ako. Hello, Maricar. Kumusta tabi? So, pipabakal ko sa imo dyan na 7 car. So, mga mamahalin. Piran sara, 200 million. Habo ko kayan. What? 500 million ang kada sanon mo yakaw. 7. Tayo tatawag ko ang duman sa mga chicks ko. Sige. Bye. Iba na talaga ang mga rich talaga. Hello? Hello, Mitch? Mitch? Ano na isus Mariusip? Mga February 14 na. So mga babae ko kasi kasuwa. Sa kasuon mo, Suchike. Tatarawan ko na ito. May puminaton sa imaw? Tan man na. Nata, nagkiaram ka sa kuya. Asi kasuon mo na tarigaluan ko ngunyan. Take 500 million. Buda, kutse. Sige. Dali na. Dahil ka muna magtaramduman sa inda na may regalo ako ngunyan na February 14. Asikasuhon mo na. Dali na. Grabe pa man ang ngunya na. Okay, bye. Talagang nakikipagkunyanan ka sa kuya, ha? Hello, Migaw! Ay, Iyo, sa February 14. Iyo, sigurado. Napod pa nga niya. Iyo. February 14. Iyo, yaw na ako din sa Ligaspe. February 14. Ako nang bahala. Ipag-iba mo na bilog ng barangay. Tig 0 milyon. Iyo. May problema daw. Tig 2 milyon. Ako bagay ni... Tama na, tamay apunan man ako. Sige na. Iyo, sagot ko gabaw. Iyo. May apunan nga niya ako. Lubat na ako. Dahil ka pa rumaba. Hambogong ka. Huni boy, mas mahambog.